Upat ka mga bata ang nakalas ug laing tulo usab ang naangol sa nitbong sunog sa sitio Aper Kapakulan, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo sayo kaganinang buntag. Wa diha ang mga ginikanan tungod kay naninda na kini og pagkaon sa gawas sa ilang Pinoy-anan. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Nakalas ang tulo ka magsuong bayaton nga silang Angelo, 10 anyos, Cyril, 6 anyos, Christina, usa pa lang katuig. Samtang namatay usab ang ig-agaw nila nga si Amari Zane Caburnay, 11 pa lang kabuan. Naangol ang mga ginikanan Caburnay ug ang laing anak niini nga 10 anyos, 15 nakaangkon og mga paso sa lawas. Wa pa makaluwat og pamahayag ang ginikanang bayaton kinsa wala sa ilahang balay ni adtong higayuna kay sayo nang ginabuhi. Ang duha ka pamilya nag-ipon ra og balay diin ka litra kaayo ang nahitabo. Gikugo sa inahan ang iyang 11-month-old nga anak, apan nabuhian niya human usab matumbahi sa nasunog nga hagdanan. Matod sa uyuan sa bata nga nabati og nakita pa nila ang tulo ka mga managsuon sa ikaduhang andana nga naghilak og nangayo og panabang. Gani nasaksihan pa sa mga silingan ang katapusang pag-akus sa maguwang sa iyang duha ka mga manghod hangtod gipahilom sila sa nagdilaab nga kayo. Misulay pa og luwas ang mga silingan apan wa na sila'y nahimo tungod sa kainit na palibot. Human mapaong ang sunog nakita ang mga lawas sa mga biktima nga napaig na. Ang nakita rin ako sir, luoy dyan sir, gigakos na gini yung mga igsuon yun, maguwang. Yung mga mangod nga mga bata ba, gigakos na lang niya. Lisod sir, kay ako mas dali ako kay duol mo kuspultahan, makalayat mo ko diri. Ang ilaham ko sir, lakaw ba ko dito, napihagdan tos tumoy. Dili na dyan makaya sir, kay pagawas na mo ang kayo na naman sa babaw. Miolbo ang sunog alas 5:51 sa buntag diin niugdaw sa pito ka mga Pinoy-anan samtang laing duha ang partially damaged. Gisusi pa sa Cebu City Fire Office ang hinungdan sa sunog nga nisangpot sa kamatayon sa mga bata. Nikabat usab og kapin sa tunga sa milyon ka pesos ang danyos. Sa pagkakaroon sir kubot ni sir kanila lain na mag-operasyon sir. Nanailangan to na masahang sa silingan, pikas na pwede rin po ng ingon. So ato to lang ipatawag sila pohon sa fire station ni ato na silang investigaran. Nihatag na og immediate assistance ang City Social Welfare and Services sama sa food pack sulod sa tulo ka adlaw. Hatagan usab nila og tag 20,000 pesos ang mga nasunugan ug ang LG usab ang mupahiluna sa mga nangamatay. Gipaniguro usab nila ang pag-abaga sa kalastuhan sa mga nalandig sa tambalanan. Kaning sa atong mga totally born nga balay, makahatag tag 20,000 kada pamilya, ang sharer og ang renter ang 10,000 each, og lain po to ang financial assistance sa atong nakalas nga kinabuhi sa mga bata og sa katong naapod ang katong na born nga mga ginikanan. Base sa assessment sa attending doctor, they are in stable condition. Pero ang duha ka magdiayon ang ginikanan sa usa sa namatay, 30% degree ang sunog niya. Samtang adunay pahimangno ang Bureau of Fire Protection aron malikayan ang susamang hitabo. Magbinan tayo nito sa tunga tagsang kapanimalay. Kaya di mananagan ang bumbiro nga ugma na sunog ng lugar. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.